Inday paminawa kining tinagi konsonante. Ang miagi ato na sayran, nakailas si Luisa sa tulo ka bukid nga diha sa tato ni Michelle. Ang ngalan sa tulo ka bukid mao ang Lawis, Kalawit ug Bugnay. Samtang sila si Alin ug Tara, napugos gid og tug-an kang Rocky nga nakatiman gid sila ni Michelle. Ug medyo naglagot si Rocky kang Mikay tungod sa pagtug-an ini niya. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa. Pug nga na lang nako ang akong kasuko. Pugnig yun na. Kay doon na ako'y hubad ining tulog ka bungtod sa tato ni Michelle. Ha? Unsa may hubad di mo, anak Mikay? Unsa? Ang hubad na ko ini nga tulo ni ka bungtod ang nagtupad. Og niya ni dinhing dapita. Mawa. Og unsa man kuno ning mga bungtura? Kining usa, Lawis. Kining sa tunga, Kalawit. O kining sa kilid, Bugnay. Gusto ka. Tulo ka bong tuod ka na. Og, gusto ka, Mikay. Posible nga mao ka na ang buot ipasabot anang tulo ka bungtod. Mao pa na akong tubagon. Kung kaadto ko ning maong mga bukid, patay ka! O ganong mamatay man taong kubos among gwapo? Nga ikaw naman kumutanaw sa maong lugar. Dili bagiingnan naman tayo kami kay. Nga ang mugawas anang pultahana. Pusilon? No? Di ikaw na adto dito sa bungtod. Bahala ka. Sultihin lang ko kung siya mo makita dito. Ako'y sugoon mo? Di ba nga kumahin mong mugawas? Di ikaw na adto dito? Barog! Ano pa barugon man ko ni mo? Barog! Ay! Ano? Aray, mamatid man ka! Sakit kaya akong sampot! Ayaw na, waya akong mahal! Unsa? Agoy! Ayaw, mahal, bugas ba? Sige na! Dali na, Mikay! Unsa man ko ni mo? Gusto magagang musuro ipaingon sa tulo ka bungtod? Dali na! Manglakaw ta! Aron mahuman na ang kahasol sa atong huna-huna! Ay! Bro, bantayi si Michelle nga dili makagawas. Dali na, Mikay! Migo! Ayaw, Migo! Migo! Manang Luisa, sila ba si Kuya Rocky ang milakaw? O, miss, sila. O gasa mo ko na to sila paingon? Ano, daghan man tog alalay si Kuya. Kuyog man nilas Mikay bayot, miss. Mao nga nagdaog mga sakop si kuya nimo kay basig mo ikis niya si Mikay. Unsa? Pero asa man ko na to sila paingon? Na, kana ang wag yun ako masagap nga balita, miss. Pero nagduda ko nga Nga unsa man ang? na ang bahin sa tato ni Michelle ang ilang adtuon. Unsa? Asa man taong ko niyo daton, oy? Sa dapit nga naa sa tato ni Michelle. Ay, mao ba? Daoy, sakit na akong kamot, oy. May mo bag tangtangan una ko ninyo sa gapos? Sakit lagi kong pulso, ay. Sige. Badbari na siya sa gapos. Ano balik, ha? Ay, di ba ako palagod? Usa ako na ko magpalag nga, tagas pa kayo mong armas, sinaw pa kaayo. Niya na ta. Uy, unsa naman yung dapita?
Pag-ausa siya! Dali! Hush! Hush! Ay, hinanaya lang ko ninyo ay mapiang gani ko na, di nagyo ko makatingog. Kung anong dili makatingog kung mapiang ka, ha? Sakitan man ko. Magsige naman lang ko kaaguroy. Mao ba? Kini. Kini, Mikay. Dili gapon ka makalihok ini. Ay, makalihok nagyo ko ana. Sige, unsa may akong buhaton? Magsayaw ko. Tutoke ka ng tulo ka bungtod, Mikay. Oh, uy, hala. Mao man ang tulog ka bungtod sa tato ni Inday. Oh, mauna. Unsa may imo huna-huna ng tulo ka bungtod? Ako unang huna-hunaon ha, kay dili ba sa yun ang musubay ka og mapa ha? Labi na ko na ang mapa, dunay daghang tinaguan. Unsa? Mao nga maghinuktok ko na ko din ha. Ako nang tun-an ang tulo ka bukid. Si Lawis, si Kalawit, ug si Bognay. Hoy! Sir! Pa-weeks! Ay, sorry. Sir! Pwede, ani lang mi sa kusina pondo? Dili lang may manglayas, uy. Bitaw sir, unsa man ako paglayas ka na amang kayo naman ka mo pusil na mo unya mahadlok mo migbala. Mauno! Mahadlok yung big bala. Aw ni igham gitaon. Dingo sa taon sir, oy igor magkasi igham. Ay, giluasan tinggal nga siya, te. Ay, hoy! Sir! Sakit niyo mo tutunlan? Sir Pawix! Asa mo tulad na si Mikay? Anong ilang itong gisakay ka auto? Oh, unsa? Ansa? Tinuod ka manipusa gisakay og auto si Mikay? Uy, udaghan sila! Mo ba ilang isalvage si Mikay? Oh! No! No! Miguel! Miguel! Tara. Adto yatubang sa bumbong ang imong ba. Kay klaro kayong lingag-ngagan. Klaro na kayo, te! Nga, isalvage nyo na si Miguel! Aw, ato lang iampo nga malangit si Mikay! Ay sir, unsa ba ka sir? Mutingaw ka o dili? Pagsulti sir. Klaro man kayo, sir, banga! Naibaw ka kung nasa sila, kay ikaw man ang gipapantay na mo Gusto kang hongito na ako, Sir Pawix? Arumuli ang kasi mong pagkaamang makamutingog di ha? Nagtama man tingali na siya eh. Hoy! Asa mga sir? Di ka matingog? Gusto kang akong i-lips to lips? Bebe. Akong hagkan, bebe. Ew! Lolo, nagpatara ba yung kagwang modagi na sa ginediga bayo tawhana? Ahaw! Kumadaginot ka, oy, Sir Pawix. Ako yung nahabi, oh. Lips to lips ta. Mutingo na ni. Sige! Oh, dadabot ko. Kison, di ba? Pulpog ng nagkatuiris ni mong ipon. Sige! Suod mo siyang kwarto! Dali! Sus! Malasag yun di mong na, mariposa. Uy! Naangin naman hinutan ni mo. Tulog ka bungtod. Pero, ano kini magtulog ka bungtod ang naas tato ni Michelle? Mura-barog tinda nga, papilion ta. Kung asa tas tulo ang nagbarog ka bungtod ang atong pilion. Unsa may una-una ni mo, Mikay, ha? Nakabasa na kakon, unsa ang buot ipasabot ang tulo ka bungtod. Naibaw na ko. Nagkasabot ako sa bot ipasabot sa tato ni Michelle. Unsa man, Mikay? Di ko magsaba.
Ang miyagi ato na sayran, gida ni Rocky si Miko sa duol atbang sa tulo ka bungtod, samtang sila si Allen ug Tara nahibuong kung nganong gida ni Rocky si Mikay sakay sa auto. Tuod man nakita ni Miko ang tulo ka bungtod, samtang sila si Tara naghilak na kay nagtuo nga gisalvage na si Mikay. Balik ni Rocky ug Miko, may nabasa na si Miko kun Mikay sa posibleng hubad sa mapa sa buko-buko ni Michelle. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Pagbatia gipadayon pa Musa Michelle Unsa na una-una ni mo, Mikay? Nakabasa na kakon. Unsa ang buot ipasabot anang tulo ka bungtod, ha? Nahibaw na ko. Nagkasabot ako sa bot. Ipasabot sa tato ni Michelle. Unsa man, Mikay? Di ko magsaba. Arayong Ano yung mo gyapak sa o? Aray! Amon kay di ko ganahan anang hulga-hulgaon ko bayot. Dali di kay ko muinit. Kung binuangan lang ko, ha? Dali kay muinit ang akong Abi na ko siya mo init. Aray lain na lang batasan mo sa among gwapo eh. Makasukam sa tagmunggo sa na imong kalaki. Taro nga kong tubag! Aron di ka makasukag bunggos. Tingalig ti buok inasal manok na gid ang isuka nimo. Kung saputon ko nimo, Mikay. Unsa man, ha? Aray, sakitas ko ngo eh. Muram ko ma-amnesia ini. Kung ma-amnesia ka, patay ka. Anong mamatay naman ako kung ma-amnesia ko basta mong gwapo? Gusto ba kang mamati sa akong sikreto, Mikay? Ha? Sige, mamati ko basta mong gwapo. Paimnaw na ako ninyong tubig! Dali! Michelle? Gawas ko. Ay! Ayaw gyud paghuna-huna nga mugawas ka, Michelle, ha? Kay sigurado yung mulupad ng umo. Ay, ayaw lang kalupad akong uuy. Sakit man ato lupad. Sakit man di ay, kay baw man di ka. Basta sige na, kaon na. Ay, kaon ko. Kaon Hinay ko. lang, God. Ano kumigo? Uy, bausab ka no, nga doon na kay amigo. Kaysa man ko nung imong amigo, be? Katubayot ko, kalalagod. Nakahibaw ka pagid kung unsay bayot nga tsalala. Ang bright man guna, Michelle God. May kinibaw ka na kung kaysa imungan. Michelle, Mabel, tong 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 pakitong kitong. Ay nalang pagkanta, uy. Kaysa ba, kay kang paminawon. Halala, sige na, kaon na lang diha. Kanta, tong tong. Karon nga nakainom na kong tubig. Sulti na sa imong opinyon. Bahin sa tulo ka bungtod, Mikay. Kuan, dawi. Laban man ang akong nga imong gihapak og na-stress man ko. Unsa man? Bahapak kag kusog, ha? Kanang kuyapan na gid kas ka kusog. Oy, ayaw lang sab, oy. Ngano ko tang magpahapak man ko? Sulti na! Kadaghan ba ni mong istorya? Kinahanglang mo pilitas tulo ka bungtod. Unsa? Mauna ang nasa imong huna-huna, Mikay? Oo. Mauna ang niyas kong unahuna. Pero unsa? kinahanglang dadon ni mo din si Michelle. Unsa? Kung dadon man ako din si Michelle, ha? Aron lipaton ko nimo og paikyason nimo si Michelle.
Mao ba? Mao ba? Ha? Ay! Aray! Uy! Aray! Kinahanglang maklaro na kung maayo ang mapa siyang buko-buko. Basin kung doon na pa nilaing mapa. Unsay laing mapa? Basin doon na ba siya ilaing mapa nga sumpay sa mapa siyang buko-buko. Sa tudlo ba niya pananglit, sa kamot, sa lapalapa. Pero kinahanglang mapabarog na to si Michelle dinhing bahinas bungtod. Hoy! Kuhaan ninyo si Michelle! Ug dada din eh! Katong itong nga van ang pasakin ninyo kang Michelle! Kuhaan na si Michelle karon na yun! Kuhaan ang uban akong sakot, be. Ayaw lang gid kong planuhi og dili maayo, ha? Kay kung masipyat gid ka. Aw, patay kang bata ka. Ay, salamat. Nabata pa na gihapon ang iyong pagtanaw ng kubos sa among gwapo. Pero strud anay lang, mas gwapo gyud ka kung di ka masuko. Ayaw lagi kong ulo-uluhi, bayot. Ay, di lagi ni ulo-ulo ako ni mo, boss. Uy, tinood ba yun nga gwapo ka? Labi na kung di ka masuko. Kunya, musubay ka na sa matarong nga dan. Askang gapuhan na yun ka ni mo, anak boss, no? Labi na busimba na ka, o mga ikagpasaylo sa Ginoo. Ayaw kong hisguti ang Ginoo, ha? Aw, dili god. Tanaw lang na to kung kinsa alkansi na to, kung mga matay na ta. Hilom lagit! Aray! Sakit na to, ha? Daoy, te. Nawag taman akong gana sa kaon, oy. Nga, nagunahon na ako nga, gida nila si Mikay. Ikaw di alin. Nabalaka ka ni Mikay? Wo. Nabalaka ko. Gikulbaan man ko sa ilang pagdaan ni Mikay. Uy. Wala! Balbakuwal to nagbalik din he. Gara nagaha, Maribusa. Mapilig kag istorya sa mga dagong tao. Dagong bayot, mga potot. Ikaw, bayot nga poroko. Ganun ka kukot na sa mo din, he? Ay, ang bayot nga Maribusa, ma'am. Pakulbaan man mi, uy. Nagbinaldita na siya dari Miss Vergie. Yan aming hadlokon nga si Mikay, gibalbakuan na sa imong maguwang. Dili mahitabong patyo ni Kuya Rokis Mikay, oy. Kaya ako na tong giangkon. Unsa? Unsa mo nang giangkon, Miss Virgie? Hala, mga jugo. Giarbor guwan. Mga sabot. Jugo. Nakasabot may bayot. Hilom na di bayot, ha? Hilom. Daoy. Magbilar kita ini og kaubanon. Sabi ako, Nanay may abot! akong liliyon sa bitana, ha? Kinaduha mo lili, ate! Lahos na sa'yo! Hala! Ganun na lahos mo na sila sa luyo! Diha, na mo. Ayaw lang mo panggawas, ha? Alam, maawa itong mga tawana ang midani may kayo, eh. Huwag doon na sila ikuhaon sa luyo, te! Ano giingon nga ang mga demonyo ng lihok na? Ano? Doon na sila kayo mo opinion, Mariposa! Magpa-importante sa gano? Importante mo ilang ok-ok. Ako na noon ang dili. Sige, diya una mo. Akong liliyon sa luyo kung unsa ilang dilipot dito. Diya una mo. Kitanduha mo lili sa luyo, ate Alin! Ikaw, Mariposa! Diha lang ka, ha? Ay, apil na mo kay pagkapin lang ka! Pagkapin niya! Ako'y lidig-lidig ng istorya, ha, oy! Tung pakitong kito. Michelle, huy. Alinaw, Ay nalagi pagsigig kanta, oy. saso, Mura naman kung kasukaong mamati ni mo, oy. Suka lang dira. Unsa?
Wamin. Oy. Oy, Lucas! Saan na lang mo si Michelle? Lucas! Laro ka, oy! Ayaw ko ka na ugo. Tapang! Si boss! Pada si Michelle. Ayaw! Ugo! Tamang! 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 Uy, ugo! Nga naman ko, no? Ikaw! Asa mo ninyo siya ka doon? Pagkuha sa ni boss. Hindi mo na itanahon si Mikay sa mapa si Buko-Buko. Bibi, patanawa ko. Kung tinuod ba ginamapa ang giingon ni Kuya? Ayaw! Dali, Michelle! Ayaw ba? Pagpuyo, ha? Sakit na ha! Hala! May baw si Michelle! Oh, Inday, paminawa. Ang miyagi ato na sayran, gipakuha ni Miko kang rookie si Michelle aron maklaro kung unsa gyud ang buot ipasabot sa mapa sa lawas ni Michelle. Tuod man, nakurat sila si Tara sa pagbalik sa mga tao ni Rocky nga milahos lang sa luyo. Si Michelle ang ilang gikuha sa may kwarto sa budiga. Mga higala, anhitang bahina mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Kanimo pa nahigugma sa'yo man kining pagbati. Dali, Michelle! Ayaw ba? Pagpuyo, ha? Sakit na ha! Hala! May baw si Michelle! Kabuanga ka! Bumaos man ka, ha? Oy! Bumaos ka, ha? Papatay ka! Ma'am, ayaw lang padas imong kasuko. Ma'am, buang ba ng kaatubang ni mo, magkaidag-anan, anak. O si Buang! Musamot ka na siya kabuang kung maigaw na siya sa akong pistola! Ay, husto na, ma'am. Uy, gipakuha ba yan na ni kuya ni mo? Ipadaan na lang na si Michelle sa inyong mga tao, good? Hoy, Michelle! Wamin bay! Da. Bayot di ay! Tulit siya! Ayaw na pagkanta, ha? Hilom! Ay, buhi ko yung upaw! Uban ako! Usuro kita! Suroy, sige, suroy ta. Babay, ungo. Ungo ko pala ni mo, ha? Miss Virgil, oy, ayun na lang kung nagtubayi lagi sa Michelle. O saan nga nalibog naman lagi in taon na, oy. Busat! Kasakit sa kong dahog isagpas, Buang! Tinuod ba rin ako nakita? Kaya sabi mo nakita, Ate Alin. Ay, Ruby! Ako na sa ilili, diha. Di man maklaro din sa bitana. Uy, Ruby! Ay, hala! Si Michelle pa na! Si Michelle! Nagawa na ganyan nila si Michelle. Wa na. Si Kuhati na gano'n kinabuhi ni Mikay Ani. Ikaw ka naman si Kwante, man Ate Alin. May lame bayot. Daw si Michelle. Ay, hala! Balik niyo, ayoko. Ginagpa na ganyan nila si Michelle. Kala Michelle! Naibaw na ganyan sila nga atong yatiman si Michelle. Singgit pa! Singgit! Kala, tulad-alay! Ay, ato na sa sala, Ate Alin! Tara. Nahilom na. Hoy, tara! Hoy! Ayaw pang pailabot, anak nila niya! Ayaw! Tong, bagitong gitong. Limango. Hoy!
Ayaw bang mo ilom ka lang, ha? Saba magiga. Amin ba? Bye, boy! Bayot yay! Hoy! Alam mo, magkasama sa Ginodo. Inyo ko pa siya no? Sa? Mahadlok sa blikang babatay. Hadlok mo lang. Ikaw di ka hadlok? Ha? Di ka hadlok pati ako? Di bagay ko mahadlok kung patay yung tao. Ok na may kong kadlukan patyon. Hadlok lang mo, uy. At tumamos ka lang impirno, hanapay niya. Kalayo. Tuho magkara. Tong, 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 tong. Kat- Bakitong Sabay, sabay. kita. Sabay! Gani, boy! Hilom! Hilom! Unsa man bayot, ha? Na bagay nahuna-hunaan diha? Daghan man. Pero, mopiyong una ko, ha? Aron, makarahunag yung kong maayo. Ikaw. Sige, piyong diha. Kay may taugan pa ko. Mayo kayo lang doon si Michelle din eh. Mayo tag makahigayon mitikyas. Hello, Virgin. Unsa naman? Nakagikan na ba sila si Michelle? Mayo kay tuluro sila. Bahala lang eh. Kinahanglang ikapalayo nako nila si Michelle. Kanang bakilid sa ubos. Paingon na sa luyo sa bungtod sa lawis. Sa kakahuyan na gitaguan maayo. sa una. Anha mi di managan. Ayaw kay nakagikan na sila. O, ikaw. Pantayin ang mga bayot nga nahibilin niya, ha? Dili mahimo nga makalayas na sila. Tula na gudin sila daw tang plano na mo. Di na bilay ko bidyang butok-butok sa kong dughan na di alin, oy. Doy. May aksyon naman yung kalay na kabuhi. Lain naman yung dagat sa utok ang kining maong managsuod. Mura man lang silang mga adik-adik. Dili kay mura, mga adik yun. Kinsa yung gisgutan nga, adik? Bangas ka. Hala ka, Mariposa. Pantay ka. Gigan lang mong adik sila si Ma'am Virgin. Kami, mga adik, mi? Ma'am Virgie, ma'am, please, ay lagasuko na mo, may manglibak ni mo. Ay, wow. Si Mariposa naman ang libak ni mo, ma'am. Niliban kami. Sabay! Apilong panglibak ko, ako rin abtal. Hoy! Dili ko gusto nga libakon ko ninyo, ha? Ay, wala kita ang libak ni mo, ma'am. Wa masipiyat. Ano ba paluta ka? Papa ka, ha? Papa ka? Kung saan ka? Kung saan ka bugno? Kalma lang tara. Kalma lang. Unsa man? Ha? Papusil mo? Nara sa kita sa di kay duwakan, Ma'am Virgin. Dili ni tuwaan! Doon lagi ta, lalibigay. Waming bay. Tong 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 bakitong kitong. Hey, boy. Limango sa suba. Liyan lagi ta. Kantog dili makuha. Sige ta. Tong. Hilom. Gawas na bisit. Gawas. Aray, uy, aray. Sakit mo na ako, uy. Di mo gulay mo ako gigulitan. Buktol ba? Aray, uy. Gawas. Hoy! Uy. Alam namin yung bulot-bulot at si Michelle. Dali, Michelle.
Aray, hala. Munlat mo ka umuak ka? Dagan pa ka sa inyo? Uy! Kakuyaw na gud nimog sinultihan karon, Michelle. Happy na gud ka maayo di ay! Aray. Hoy! Mikay! Niya na si Michelle. Buhatan na ang gusto nimong buhaton niya. Ano lang siya na po, ay? Dali na, Michelle. Tools ba yun? Dali! Aray ba? Sakit ako, tiil! Gusto nimo akong gipira! Dili, Tiel! Mama, tatang, Mama Lundin! Ate Alin! Uy, bako! Buhi pa ka. Kaya nanimaho pa kang tao, buhi pa ka. Hoy! Kamo, ayaw gid mo paglabad-labad sa kong uha. Kay lain ra bagid ko kung masuko ko. Kaya ba ako kung maunsa ka, Ma'am Virgie, kung masuko ka? Unsa man ko no? Wa kay buot! Di nakaraan. Tuan na. Mula pa ba yun ka bisag nakalisod na good? Unsa to? Wa ko'y buot kung nasuko ko? Dili, Ma'am. Uy, dili, Miss Virgie. Wa kay maayong buot kung masuko ka. Kano? Wa ba ko'y maayong buot? Busa, ayaw gyud ko niyo pasok ka nakasabot mo? Hoy, bayot ka. Unsa naman, ha? Naanam ginas imong atubangan si Michelle. Unsa man? Buhatan na ang imong gustong buhaton niya. Mahal, mga unta mahal. Mahimog. Mga uno na, miye? Gusto man? Dili mo makakaon kung dili ni mo mabasa og tarong ka ng mapa sa buko-buko ni Michelle. Mikay! Ang miagi ato na sayran, nabalaka na kay sila si Alin og Tara nga wa pagid mabalik sila si Miko. Samtang nakita sab nila nga gida sa mga sakop ni Rocky si Michelle. Si Virgie usab nga nakigsulti sa mga bayot, gisapot og nagpasalba. Balik ang Miko, miabot na gid ang tao ni Rocky nga nagkuha ni Michelle. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Nahigugma sa'yo man kini. Mahal, mga unta mahal. Mahimog. Mga uno na, miye? Gusto man? Dili mo makakaon kung dili ni mo mabasa og tarong ka ng mapa sa buko-buko ni Michelle. Mikay! Kaon lang ko budagol. Unsa to gisulti ni mo, Michelle? Kaon ko budagol ba? Na ay nagtagdang isulti ni Michelle yung boss among gwapo, eh. Kung sa'ko'y nalibog ni mo. Hoy, gusto man ay budagol. Ginganlan ko ni mo burdagol. Hoy, Michelle, nalimot ka? Si Rocky ko. Ako ang imong pamanhunon, Michelle. Kaon lagi ko budagol. Unya na nakaon. Dali, unya na. Ayoko ka na budagol. Ipabasa ning imong buko-buko kami kay. Ay, Talikod! Malisod na ning blouse ni mo, be. Ay! Bastos man ka, oy! Magkahubo na si Michelle, oy! Makahubo gina siya kung magsikinig langas. Sige na, Makay. Sige na. Basahan na ang tato ni Michelle sa buko-buko. Dali! Tulog ka bungtod. Og duha ka kahoy sa dagkong kilid. Og numero. Ilista ng numero. Memoryahan na! Di na ko mamemorya, oy, kay Bogo ug Mat.
Sus! Kadaghan ba ni mo kik-kik? O ibayuta ka? Ik, bukikik. Ik, bukikik. Bukikik. Memoryahan lang lagi na? Isuat lang na, oy! Nadagan ni mong tao din, ha? Hindi nyo Lucas! Magdag! Two. Papel o ballpen! Bulpil papel sa autobus. Dali ah! Aron, mahuman na ta din eh! Tara, daon sa bangka. Ikaw na sad ka. Dati, ako na ni ikaw na ako kahadlok. Uy, sa duha ka ba nagsuon? Ikabuhay naman puti. Oo, gikabuhi. Mariposa, gikabuhi ko na siya. Gikabuhi siya. Hoy! Bili ko ng sudan, ha? Hangul na baka. Ikaw hindi agot mo ganahan ka. Hoy! Ah. Kamong tulo. Sood na mas kwarto ninyo. Ay, magkaan ako, Miss Virgie. Dadaan ang pagkaon nito kung gusto ka. Ay no, humigason ni dito, ma'am. Uy. Kabratan mo rin mo, ma'am. Isambot ko karon. Kay gidani kuya si Mikay. Uy, kala hindi mo saputon ka sa imong baguwang, no? Kami rin imong pahimungtan. Ay, imo ka ni Miko, no? Miko? Kuan, Miko man gid nga tinuod nga ni Mikay, Ma'am Virgie Miko. Kay baw mo? Ganahan ko nga mahimo siyang lalaki. Oho. Unsa? Oh, suwayi! Tara, basta na. Ay nabatagag ukab ng pabari mo, ha? Nga naman day Alan. Doon na may tinaguan? Sa. Uy, Miss Virgie, wa gid taw. Ma'am Virgie. Naon sa man ka man ng Luisa? Kuanday, ay kanang migawas ko, ma'am. Unya, doon ako'y nasigpatang sakyanan nga nagpaingon din he. May sakay nga mga lalaki. O niya? Nga nung mahadlok man ka? Ay, ambot, oy, nga nung nahadlok pod ko. Oh, ablihan na to, ablihan. Oh, na. Oh. Ma'am, naiminsita si Muruki nasa awas. Bisita? Ho, taga siyudad kuno, hila. One, 23, 9, 19. 12, 1, 23, 9, 19. Perfect! Dalian na Mikay. Unsa magyud ka haybuot ipasabot anang maong mga numero, ha? Kasabot na ko. Unsa man na? Ha? Numero ni sa kandado. Numero sa kandado? Oh, numero sa kandado. Buti ba sabot nga, may kaban nga gibutangan og kandado nga doon ay numero. Og hain maka ng maong kaban, ha, Mikay? Na nang tulo ka bukid. Unsa? Unsaon man nato pagpangita anang kaban nga naa sa tulo ka bukid? Kadako ana bukira. Ang naghimo ra gud nining maong mapa ang nahibaw. Panway! Kinahanglan mo pilit ta. Kung hain anang bukira ang inyong ukayon. Kapanuway! Panuway gyud. Si Virgin manawag. Hello? Kuya, may mayabot nga higala ni mo. Importante lang toyo. Kinsa man na sila?
Si Tio RR gid ang nangita nimo. Naa si Tio RR. Dali mo! Mamaulit na! Okay ka, Mikay. At tutiwa sa sabay ang paghubad anang maumapa. Dili mahimong pahuwaton og dugay si Tio RR. Ate Alin, kisa ka ng mga lalaki nga bisita ni Mus among gwapo no? Sila rin ko na ibawa na. Huwag kayo pagsigig lili sa gawas. Papusil ka, bayutak ka. Kasi na mo nga papasil ko ha, mariposa. Tukot na mga ka mariposa ka no? Tuka! Sumot ka, Ma'am Virgie. Palaban sa kadas! Hilom na ano. Ay, gusto na ano. Di ito maglalis. Maniki na lantas sa gawas. Kinagduda ko. Kasi may ginudahan ni Muti. Nagduda ko nga dakong drug lord sa ng iyang bisita. Ansa! Paabuta lang yung kadiyot ha. Doon na lang yung importanteng gilakaw si Kuya Rocky. Usa may kilakaw ni Rocky. Kuan tiyo, importante gyud kayo to yung gilakaw. O asa po kay bawo lagi kun unsa ni? Miss, sir, yan ang inyong mga kape, mga sir. Bino tiyo, gusto mo? Kapi lang ang ako. Dili ko mo inom. Sige. Wa mo'y problemang nasugatan din eh. Wa raman tiyo. Sab ka na bisita ni Rocky nga murag mahadlok ba siyang pawaton og dugay. Inday Michelle, ay kid pagsaba-saba ha? Oh, Salamat. di ko magsaba. Unsa man ang inyong gihunghungan niya? Di ko magsaba. Niya na sabay. Ilaho sa loyo sila si Michelle ug Mikay Lucas. Kung magpabuang-buang ang bayot, sila! Di siya ko magpabuang-buang, oy. Aray, oy! Hinahiraya kami, Lucas. Salig lang kada, dako kag armas. Ang gamayana. Dako day misil, oy. Ay lang ko magsupak. Oh, Hilom na, hilom. Lucas, kisam nang miabot. Abot. Pan Preso na sabta din mahal. ikesta mahal. Unsa? Agit na bintana ba? Nahibaw ka kung unsa na ikyas? Ikesta? Dito? Sa CR? Tio RR, niya ka man. Kumusta naman ang imong utang nako, Rocky? Dako naman kayo ni. Huwag murag dili naman ni makatarunganon. Kundi ka mo bayad nako. Kuan, Tio. What? Ayaw pagtiyo nako! Boss RR, hatagi kong
Hatagi ko usa ka buwan. Dili na ko magapaabot og usa ka buwan. Minilyon ang imong utang na ko, Rocky. O kinahanglan nga imo ning bayran. Usa ka buwan lagi. Usa ka buwan. Ako na nang mapayran. Sultihi o ako sa rason. Kung saan ko nimos magbayad, Rocky. May bahandi kong gipangita. Bahandi? Oo, bahandi. Mga bulawan. Panahon pa sa hapon. Ug ni ani ining dapita. Ayaw kong binuangi, Rocky. Wa ko magbinuang, boss. Ni anak ko ang mapa sa maong bahandi. Ang miagi ato lasayran, gidagid sa sakop ni Rocky si Michelle ngadto sa atbang sa tulo ka bungtod. Samtang sila si Virgie, nagkabuang sa dihang may miabot nga bisita si Rocky, nga ginganlan og Boss RR. Samtang si Miko, gibasa na niya ang mga numero sa buko-buko ni Michelle. Og iyang gisultihan si Rocky, nga posible nga numero kini sa kandado sa usa ka kaban, nga gisudlan sa bahandi. Apan sa dihang nanawag si Virgie og nagpahibaw kang Rocky nga may nangita niyang usa ka Boss RR. Dali silang namalik sabay. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Michelle, sawat ang kalibay nga Bahandi? Oo, bahandi. Mga bulawan. Panahon pa sa hapon. Ug ni ani ining dapita. Ayaw kong binuangi, Rocky. Wa ko magbinuang, boss. Ni anak ko ang mapa sa maong bahandi. Oh, nahibaw ka naman. Kung unsay mahitabo kung ako ang binuangan ni mo, Rocky. Nahibaw ka na sa akong kabangis, Rocky. Oo, boss. Nakasinati ka gyud sa akong kabangis, dili ba? Oo, boss. Ay, gabala ka. Makabayad na lagi ko nimo sa akong atraso nimo. Sobra pa unya ang mabayad ko kung makuha na nako ang bahandi. May tao nga makabasa sa mapa, boss. Naghiskot silang mapa. Bahandi. Dito daw. Kinsa maginang tao nga makabasa sa mong mapa? Isira na. Ay, ang mapa. Isira na. Usa ka bayod ang makabasa sa mapa, boss. Si Mikay. Oh, no! Dili, patay na siya ini. Saan masaya debate na mag-ikaw ng luz pa naman sa ka? Ati. Si Mikay! Namiligro si Mikay! Kang among bus guwapo! Kung ganong nakasunod ka ba niyaw na? Takad kay! Sila ang igo ni bus among guwapo nga! Makabasa sa mapa! O, unsa? Ug hain man karon kanang bayot nga imong giingon, ha? Usa ba siya sa imong sakop? Dili na ko siya sakop. Pero, kontrolado na ko siya. Mahimo man akong makita ang mapa. Ug kanang bayot nga imong giingon. Oo, boss. Naa siya sa luyo. Sa kwarto sa bodega. Ako siyang binilanggo. Aha. Mao ba? Dad ako nga tuniya
Karon dayon. Ako tanaw ko na pa ba sila diha? Ay, sige, kabli ang puntang dara. Uy, hala! Namahawa na sila sa sala, Ate Alin! Unsa? Nawa? Asan man sir kapaingon? Papila kong lilini! Ah, hindi ahak. Papatay ka! Papatay ka ba yun? Kalahin sabi niyo eh. Papila gali kong lili kay laay. Patyo na yung kunin niyo. Ang! Saba man kay Kantay! Sabi yung gilili. Wa may gili. Nasa ko to oh. Ah, kaya na ba yung uta? Lili, oy, ikaw, lili, ikaw. Aron, mawanang imo kalaay. Bibi, ang bibi. Asa ka bayot? Mama! Tabag! Ay! Siya akong gilili! Naglili mo? Ay, wag niyo may maglili, Miss Virgie. Hindi alam sa bed. Uy, naglingkod mi din Si Mariposa raw nagsigig-lili niyo sa sala. Bitaw! Sa to lang ang lili ninyo! Unsay mo gilili, Mariposa? Oh, okay ba, oy? Hoy, kamong tulo, ayaw gyud mo pagpadlong din ha. Kay naa ang uyuan na mo. Nga dili magpasangpit og tiyo. Ay, Miss Virgie, nari may parinti nga mas isog pa ninyo. O gano'n nakasulti magkaanak, Tara? Luspan man kayo ka. Kung buang ang akong Kuya Rocky, mas buang na si Tio RR. Michelle, unsa man ka? Kagamay ang bintana ang imong giingon, oy. Di masab na maabli. Abli na, uy. Di lagi. Tanawa, ha? Ah. Hala. Mikang agyod, ah. Ako man naguba. Nahibaw ka o sa onis pagguba. Ba't man, Michelle, kun? Dini ka lang sa banyo, ha? Aray! Naara ang bayot, Boss RR. Si Sir RR kini. Agoy! Kasakit sa kontiyan! Michelle, ako na siya mag-CRB! O to siya. Ang bayot kay mong gingon. Oh, siya si Mikay. Hoy, Mikay! Gawas diya si R! Oo niya na, boss, among gwapo! Kaya naglayan na akong tiyan! Hain si Michelle! Hain! Diya sa CR! Gawas nito, Michelle. Waming bay, bayot di ay. Waming bay. Sawasap ni Bayana. Bayot Siya si Michelle. ay. Siya ang mapa, Boss RR. Ang yag sa ino. Usa? Sa mga pagkahitabuang nahimo siyang mapa, ha? Nahibaw ba siya kung hain ang bahandi? Nga giingon mo? Wa siya mahibaw. Pero naa sa iyang buko-buko ang tato sa mapa. Sa? Hala, sige. Ipakita na ko ang tato sa iyang buko-buko. Dali, Tres! Ayaw ko ihawa, ha? Aray! Aray ba? Aray! Ayaw paglangas, Michelle! Mutanaw si Boss RR sa imong buko-buko! Oh my God! Kailas la si Tito Roman o si Roque. Kung kailas la, bukas sabot ka. Nakonektado sa mga sindikato ang amahan ni Mark. Iwan yung pambayad sa eskwelahan, Miko.
Daghan ako ni mo kwarta bay, Mark. Sa ako ng papa, uy. Tawatay ka ng kwarta, Miko. Kinanglang makahuman ka sa imong pag-eskwela. Kita na ga? Ha? Kung si kabutan akong papa? Konektado sila si Rocky o si Tito Roman. Ay, Salita mo. Kinahanglang di makailan ako si Tito Roman. Saan ako? Mikay! Gawas diya sa CR! Saan man ako? Basin o makahinumdum si Tito Roman sa kung naong sa matanon ako. Mikay! Nagunsa pa man ka diya sa CR! Kuan! Kano nilang boss among gwapo. Naglaing na akong tiyan. Kinalabag kita ko pagi. Gadi ko mailahan tayo ni Tito Roman. Unsa man ka, Mikay? Gawas na diha! Hoy, eksaba, oy. Baan ni mo'y. Yun na pa. Anong niaman sa buko-buko ining libog na babae ang mapa, ha, Rookie? Kanara gyud si Michelle ang nahibaw, ana, boss. Ako manguning pangasauunon, bayhana. Apan, milayas man ni siya da ang mapa. Unya karon, yada yung gitato sa iyang buko-buko. Pero, nabuang na sad siya. Pagawasan ng bayot sa CR. Mikay! Gawas na diha! Ay, kadiyot lang. Gamay na lang. Unsa na lang kauto. Dalian na! Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama.